Sige. Sige, hugutan ako puta. Sige. Sige kayo. Sige. Kana. Sakit. Sige, hugutan. Labay. Sige. Saturn. Arito. Hin. Opera. Butas. Salban. Sige, ang na mugaan. Oh, sige. Gawas na gina. Satur, Aripo, Init, Opera, Rutas, Salbay, sunod. Satur, Aripo, Init, Opera, Rutas, Salbami, Satur, Aripo, Init, Opera, Rutas, Salbami, Satur, Aripo, Init, Opera, Rutas, Salbami. Mano binabalik ko sa kala namin sakit sa computer ko basis. Kaya akong hindi pa ngayon ng sakit ng basis. Salamat pa. Wala ko yung sakit. Kay Amalio. Kay Angela Raimondo. Ano pa pa. Sakit ba? Hindi ka alam na? Sige lang. Napa. Oh? Oh. Eh. Kanang usang gamot. Sige, gamitan na. Eh, ko. Ana. Sa una na mo, binubunot mo ng sakit. Sige. Sige. Ibunot, labay. Sige. Kanan ka, wala. Wala, balik yan. Wala lagi. Store po gid ka ay. Bilang magpuro love, yes. Kaklaro ano mangutan kapag yun ay. Bunalan ko ani. Sa to ari pinit ko bukas. Malan. Say ma. Pila ka bok. Saka ha? Isa, mangita sa kusa ka. Pila sa kahalon? 150. Sa to ari ko. Init. Ano? Opera. Sisiyolor. Rutas. Dala. Sa albami. Lord. Pwede balikan lang unya, mamaya. Sapayan na ako lang. Ako lang, dara ka lang mo. Mga ganun hindi ko mag-entertain, inanambal ko eh. Wakoy ko yun. Sting? Wala. Sa to, raripot, init, patira, rutas, salba. Sa to, raripot, init. Opera, rutas, salba, mi. Tagdangan na. Pwede ko magpadaog ni mo. Ang tanga! Sa to. Naka-screen ka niya? Wala na. Ay, nanaya pa rin. Yang katulong. Sator, arip, init, opera, rutas, salbami. Sting? Sator, arip, init, opera, rutas. Nabadal mo. Tingnan walay bugnaw. Oh. Sator, arip, init, opera, rutas, salbami. Hindi mo ito una. Gahi-gahi ka. At yun ka. Sige. Sator, arito, pinit, opera, rutas, salbami. 25 na lang yung friend. Tayo diri na bang tayo diri? Tusog. Alagay ba? Tanawagan niya akong bulsa. Sator, arito, pinit, opera, rutas, salbami. Wala. Why cheese? Wala yun. Sator, aripo, init, opera, rutas, salbami. Saka, ano yung manigya umungan? Saka, ikabuhian. Gusto ganyan good. Okay.
ha. Hindi ka mo surrender sa Diyos Ama. Sa to, ripo, tinit, opera, prutas, Tanaw mo sa kita mo. adunadam. Tanaw ba? Tanaw sa lo. Kasi mo makapaliton. Tare, tare. Tare. Stay nga lang. Sa to, ripo, tinit, opera, prutas. Saog na, adunadam tadas. Huwag na trio, preskristong diom. Hindi omnio, mabili. Abis, abisti. Pilang stay mo? Sa tutura, dam tong gulaw. Mangkok. Sa to, Pilang ko mo? tinit, opera, prutas. Salba. Sa tutura, ripo, tinit, opera, prutas. Salba. Pilang. Pwede. Sito. Surrender. Di ba nga yung pasalo sa Diyos Amahan? Ha? Ha? Isang tanong mo? Wala. Kung tanga na gamitan ng kamot. Okay. Sato. Aripo. Ini. Opera. Rutas. Salbari. Ito. Aripo. Tinit. Rutas. Ang daon dili. Sige. Tama na. Ba? Sa mga babae lalaki. Ang sa kamahang babae lalaki. Wala, nagiging sito. Ang sa mga babae lalaki. Sa to. Ay, ini. Atas. Sa kung masakitan ka, sopol gid ka. Sige. Ito sa kakutob. Sige, pagayo. Angela? Sige, bunot ka, bunot ka. Bunot ka. Sige, na. Sige. Ay, murag gigawas. Itong kanina. Sakit pa kayo. Pero di na pareho. Ilang. Gawas lagi na. Yeah. Nito ni. Taas.
Taas. Ana. So ano naman ito ka sa balay ninyo? Di. Kita mo yung balay? Ha? Kampas na makatulog. Ina. Ayoko lang eh. Ayoko nyo harang eh. Sudlo ko sa balay na mo. Oh. Ano? Saan papalik? Kita mo na yung balay? Ha? Wala yapon? Surad, Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Amen, Amen, Amen. Ampas! Ampas, ampas!